Espiritu Santo. Amen. Umari ka, O Espiritu Santo, umari ka pinaagi sa gamhanang panabang sa putli nga kasing-kasing ni Maria, ang imong mapinanggaong esposa. Mituo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mituo ako kang Hesukristo, iyang bugtong anak, atong Ginoo. Gipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Natawo gikan ni Maria Birhen, naulay. Gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Nagasa sa krus sa sugo Poncio Pilato. Giantos siya sa kaadlaw, nabanhaw siya. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Naog siya sa mga namatay. Sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka siya sa langit ug naglingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto balik siya paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Mituo ako sa Espiritu Santo, Santang Iglesia Katolika, sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhi walay katapusan. Amen. Ama namo nga naka sa langit, pagdaygon imong ngalan. Umabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalamay namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga napasaylo kami nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang atong Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sa grasya, ang atong Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sa grasya, ang atong Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Dios nga Espiritu Santo. Ngayon sa sangiban, karon sa gihapon sa mga katuigan, walay katapusan. Amen. Ang nauna nga misteryo sa kahayag. Ang pagbunyag kang Hesus sa suba sa Jordan. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon imong ngalan, umabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalamay namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo, ug walay tugot nga mahulog kami sa panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sa grasya, ang atong Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sa grasya, ang atong Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang atong Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sa grasya, ang atong Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sa grasya, ang atong Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sa grasya, ang atong Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sa grasya, ang atong Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sa grasya, ang atong Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sa grasya, ang atong Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sa grasya, ang atong Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Dios nga Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dad-a ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na katong nanginahanglan kaayo sa imong Dios ng kaluoy ug panabang. Jesus, Maria, Jose, luwasa kami sa tanang katalagman ug iiway mo kami sa tanang kadautan. Ang ikaduha nga misteryo sa kahayag maong kumbira sa kasal sa Kana. Amahan namo, nga naa ka sa mga langit, pagdaygon imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sa mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man usab mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, Ug bulahan man usab mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Himaya Amen. Sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon, sa gihapon, sa mga tuig sa katuigan, walay katapusan. Amen. O Jesus O ko, Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dad-a ang tanang kalag ngadto sa langit. Labi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. O Santo Sakramento Jesus diya sa altar, daygon sa ulugon, ikaw ay gugmaon, ikaw ay gugmaon. Ang ikatulo nga misteryo sa kahayag mao ang pagsangyaw sa umaabot nga gingharian sa Dios. Amen. Amahan Amahana, Manamo na ka sa langit, pagdaygon imong ngalan. Umabot kanamo ang imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sa grasya, nga atong Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, nga atong Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sa grasya, nga atong Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sa grasya, nga atong Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, nga atong Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, nga atong Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, nga atong Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, nga atong Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, nga atong Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, nga atong Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Dios nga Espiritu Santo. Maingon Amen. sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Ug dad-a ang tanang mga kalag sa langit, ilabi na kadtong nanginahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Sa Santo Sacramento, Jesus nga sa altar. Daygon sa ulogon, ikaw higugmaon, ikaw higugmaon. Ang ikapat nga misteryo sa kahayag mao ang pagkausab sa panagway ni Jesus. Amen. Amahan namo na ka sa langit, Amahan namo na ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Santa Jesus. Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga tuig sa katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na kadto nagkinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. O Santo Sacramento Jesus diha sa altar, daygon ug saulugon, ikaw higugmaon, ikaw higugmaon. Ang ikalima nga misteryo sa kahayag mao ang pagtukod sa Santos nga Eukaristiya. Amahan namo na ka sa langit, pagdaygon imong ngalan. Umabot kanamo ang imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga napasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug ayaw itugot nga mahulog kami sa panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang atong Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang atong Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang atong Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang atong Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, nga atong Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sa grasya, nga atong Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sa grasya, nga atong Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sa grasya, nga atong Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sa grasya, nga atong Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sa grasya, nga atong Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Dios nga Espiritu Santo. Maingon Amen. sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Ug dada ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nanginahanglan sa imong kaluoy ug panabang. O Santo Sacramento, Jesus nga altar, dayga sa laugon, ikaw higugmaon, ikaw higugmaon. Maghimaya ka, Rayna. Maghimaya ka, Rayna, inahan sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis. Ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo nga mga hininglan anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagagulong, nagahilak dinhi niining walog sa mga luha. Dana mo magalampo, ilingi mo kanamo kanay imong mata nga maluluyon. Kung ubos na kining paghingilin, ipakita mo kanamo kanang imong anak nga bunga sa tiyan mo si nga si Jesus. Ang Ay mahal nga maanghop, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Maria. Igampo mo kami, Santos nga Inahan sa Dios. Aron mahimo kaming takusang masaad ni Hesus Kristo. Magampo kita. O Dios kansang bugtong Anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugyan among gipangamuyo nga sa pagpamalandong niini mga misteryo sa Santos Uyamot nga Rosaryo sa bulahan nga Birhen Maria, makasunod unta kami sa ilang pagipasabot ug makakabot sa ilang ginasaad pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Maghalad tag usa ka Amahan namo, usa ka Maghimaya ka Maria, usa ka Himaya sa Amahan, alang sa katuyoan sa atong Santo Papa ug sa atong Arsobispo. Magdungan ta. Amahan namo, naa ka sa langit, pagdaygon imong ngalan. Moabot kanamo imong gingharian. Matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunoa, luwasa kami sa tanang kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Manindog ta. Paghalad ngadto sa putli nga kasing-kasing ni Maria. O mahal nga Berhen sa Fatima, inahan sa kaluoy, rayna sa langit ug yuta. Dangpanan sa mga makasasala. Kami nga kauban sa Marianhong Kalihukan, nagahalad sa among kaugalingon sa tibuok nga pagtahan ngadto sa imong putli nga kasing-kasing. Pinaagi nining maong paghalad, kami naninguha pinaagi kanimo ug uban kanimo nga matuman namo ang tanang kaakuhan sa among pagkabinunyagan. Nagasaad usab kami sa pagtuman dinhi sa among kaugalingon pinaagi sa lawom nga pagbago nga gikinahanglan kaayo isip hagit sa ebanghelyo, usa ka pagkakabig nga makapalingkawas namo gikan sa tanang mga gapos, mga butang o tawo nga napakahilayo namo sa Ginoo ug usab kalingkawasan gikan sa dali ra kaayo namong pag-uyon unsay kalibutanon, aron sama kanimo kami andam sa walay lain gawas lamang sa kanunayng pagtuman sa kabubut-on sa Amahan. O labing malumo og maluluy-on nga Inahan, samtang gisalig namo kanimo ang among kinabuhi ug kaakuhan nga masumusunod sa imong anak, aron ikaw makaagak subay sa imong katuyoan sa kaluwasan nga gikinahanglan kaayo sa kalibutan niining panahon karon. Kami nagasaad sa pagkinabuhi sumala sa imong mga tinguha, ilabi na sa bag-o nga diwa sa pagkamainampuon ug paghinulsol, sa masubsob nga pag-apil sa kasaulogan sa Eukaristiya ug paglambigit sa kapangalagaran sa simbahan, sa matag adlaw nga pagampo sa Santos nga Rosaryo ug sa mainantuson nga kinabuhi subay sa Ebanghelyo, diin kini mahimong maayong sumbanan alang sa tanan sa pagtuman sa kabubut-on sa Dios ug sa pagbansay sa Kristohanong mga hiyas, ilabi na sa kaputli. Nagadugang kami pagsaad kanimo nga magapabilin kaming nakighiusa uban sa among Santo Papa, kaobispuhan og kaparian, aron sa ingon among mapugngan ang nagadugang nga pakigbangi batok sa tinuod nga pagtulun-an sa Dios nga nagatay-og og buot molumpag sa sukaranan sa simbahan. Ubos sa imong panalipod, kami buot usab motuman isip mga apostoles kon pinadala alang niining gikinahanglan kaayo nga kahiusahan sa pag-ampo ug pag-unong sa Santo Papa, diin kami nangamuyo sa imong talagsaon nga panalipod. Og sa katapusan, kutob sa among maabot ug mahimo, kami nagasaad sa pag-agak niadtong mga tawo nga among mahimamat aron sila magkinabuhi sa bag-ong pagtahan alang kanimo. Ubos sa kaamguhan nga ang ateismo kon pagbatok sa Dios nakapadala sa dakong kapildihan sa mabagang panon sa mga matuohon nga mga pagtampalas nakasulod na bisan sa balaang templo sa Dios o nga ang kadautan og sala kanunay nagadugang pagkaylap sa tibuok kalibutan. Kami mahinangpon nga nangaliya sa tumang pagsalig kanimo. O Inahan ni Hesus, among maluluy-on o gamhanang Inahan, og nangalyo kami nining dugang na usab nga higayon karon samtang nagapaabot kami gikan kanimo sa kaluwasan alang sa tanan nimong mga anak. Ay maaghop, ay mahigugmaon, ay matamis nga Birhen Maria. Tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among kaaway, bawion mo kami, Ginoong Dios namo, sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo kami sa Dios Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo kami sa iyang bugtong anak kay Kristo Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Santa Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay, gilubong, ug mikunsad sa mga nangamatay. Sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya, misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga mitay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, Santos Katolik. Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa kapabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Ang nobena perpetua sa Mahal nga Berhen sa Kuta. Antipuna, dali kamo, simbahon nato ang Dios nga pinaagi sa iyang espiritu mipahimugso kang Kristo diha ni Maria. Dali kamo, simbahon nato ang Dios nga pinaagi sa iyang espiritu mapahimugso kang Kristo diha ni Maria. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanan nga katawhan, simbaha nga malipayon ang Ginoo, ug panuol kamo kaniya uban sa malipayong mga awit. Dali kamo, simbahon nato ang Dios nga pinaagi sa iyang espiritu, mipahimugso kang Kristo diha ni Maria. Ilha nga Dios ang Ginoo, siya nagbuhat kanato, ug kita mga iyaha, kita iyang katawhan, ug iya kitang panon. Dali kamo, simbahon nato ang Dios nga pinaagi sa iyang espiritu, mipahimugso kang Kristo diha ni Maria. Sulod kamo sa iyang templo, ug pasalamati siya didto. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan, ug dayga siya didto. Pasalamati ug dayga siya. Dali kamo, simbahon nato ang Dios nga pinaagi sa iyang espiritu, mipahimugso kang Kristo diha ni Maria. Ang Ginoo maayo, bulungtad ang iyang gugma, ingon man sa iyang pagka maunongon hangtod sa kahangturan. Dali kamo, simbahon nato ang Dios nga pinaagi sa iyang espiritu, mipahimugso kang Kristo diha ni Maria. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon ug sa katuigan nga tanan. Amen. Dali kamo, simbahon nato ang Dios nga pinaagi sa iyang espiritu, mipahimugso kang Kristo diha ni Maria. Kantiko. Daygon natong mga Pilipino si Maria ang Berhen, kay iya kitang giagak sa atong pagpanaw. Daygon nato mga Pilipino si Maria ang Berhen, kay iya kitang giagak sa atong pagpanaw. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong paghiusa kang Kristo. Daygon nato mga Pilipino si Maria ang Berhen, kay iya kitang giagak sa atong pagpanaw. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Daygon nato mga Pilipino si Maria ang Berhen, kay iya kitang giagak sa atong pagpanaw. Tungod sa iyang gugma, daan nang gibut-an sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Kristo, mao kini ang iyang gikahimut-an og tuyo. Daygon nato mga Pilipino si Maria ang Berhen, kay iya kitang giagak sa atong pagpanaw. Kay naluwas kita tungod sa kamatayon ni Kristo, sa ato pa napasaylo na ang atong mga sala pagkadako sa grasya sa Dios nga sa walay sukod gihatag niya kanato. Daygon nato mga Pilipino si Maria ang Berhen, kay iya kitang giagak sa atong pagpanaw. Sa tanan niyang kaalam ug kahibalo, gipadayag sa Dios kanato ang tinagong laraw nga iyang gibut-an nga tumanon pinaagi ni Kristo. Daygon nato ang Pilipino si Maria ang Berhen, kay iya kitang giagak sa atong pagpanaw. Ang laraw sa Dios nga tumanon niya inig-abot na sa hustong panahon, mao ang paghiusa sa tanang binuhat diha sa langit ug yuta ubos sa pagpangulo ni Kristo. Daygon nato mga Pilipino si Maria ang Berhen, kay iya kitang giagak sa atong pagpanaw. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa katuigan nga tanan. Amen. Daygon nato mga Pilipino si Maria ang Berhen, kay iya kitang giagak sa atong pagpanaw. Pagbasa gikan sa Balaang Kasulatan. Pag-abot na sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Mianhi siya ingon nga anak sa tawhanong inahan, ug nagpuyo siya ilalom sa balaod, aron pagluwas ni adtong nailalom sa balaod, ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Pagampo sa nobena. Daygon nato ang Dios atong makagagahom nga Amahan, nga mibuot nga si Maria ang inahan sa iyang anak, handumon ug saulugon sa matag kaliwatan. Karon diha sa atong panginahanglan, mangamuyo kita sa pag-ingon. Birhen sa kuta, puno sa grasya, iampo mo kami. Birhen sa kuta, puno sa grasya, iampo mo kami. Dios among Amahan, imong gihimo si Maria nga inahan sa kaluoy. Himoa nga ang tanan nag-atubang og mga pagsulay, makasinati unta sa iyang inahanon nga gugma, ug busa nangamuyo kami kaniya. Birhen sa kuta, puno sa grasya, iampo mo kami. Mibuot ikaw nga si Maria mahimong inahan sa banay dinha sa panimalay ni Jesus ug Jose. Mupalambo unta sa gugmag kabalaan ang mga inahan sa kabanayan pinaagi sa iyang pagpangama, ug busa nangamuyo kami kaniya. Birhen sa kuta, puno sa grasya, iampo mo kami. Imong gihatagan si Maria og kusog didto sa tiilan sa krus, ug imo siyang gipuno sa kalipay diha sa pagkabanhaw sa imong anak. Kunhuran ta nimo ang kalisdanan sa mga gibug-atan sa ilang mga gilukdo pinaagi sa iyang pangaliya, ug busa nangamuyo kami kaniya. Birhen sa kuta, puno sa grasya, iampo mo kami. Imong gihimo si Maria nga maamong inahan pinaagi sa iyang pagpangama. Hatagi og kusog ang mga huyang, pagdasig ang mga naguol, ug pasaylo ang mga makasasala, ug busa nangamuyo kami kaniya. Birhen sa kuta, puno sa grasya, iampo mo kami. Imong gibut-an nga si Maria mahimong tigpangama sa mga Pilipino, ug imo pagayon gihatagan ang among katigulangan ug pinatuyo niyang pagpanalipod ubos sa titulo sa Birhen sa Kuta. Himua nga sa among mga pagpanaw mapanalipdan kami kanunay, ug busa nangamuyo kami kaniya. Birhen sa kuta, puno sa grasya, iampo mo kami. Imong gipurong-purungan si Maria nga rayna sa langit pinaagi sa iyang pagpangama. Himua ang mga nangamatay maglipay unta dinha sa imong gingharian hangtod sa kahangturan, ug busa nangamuyo kami kaniya. Birhen sa kuta, puno sa grasya, iampo mo kami. Manindog ug karon magampo kita sa atong Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Ginoo. Magdungan. Amahan namo naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Ang awit ni Maria. Ang Dios naghimog dagkong mga butang kang Maria, atong balaanon kanunay ang iyang ngalan. Ang Dios naghimo dagkong mga butang kang Maria, atong balaanon kanunay ang iyang ngalan. Nagdayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo, ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang sulugoon. Ang Diyos Naghimo dagkong mga butang kang Maria, atong balaanon kanunay ang iyang ngalan. Og sukad karon ang tanang tawo motawag kanakog bulahan tungod sa madagkong mga butang nga gihimo kanako sa gamhanan Dios. Balaan ang iyang ngalan. Ang Diyos Naghimo dagkong mga butang kang Maria, atong balaanon kanunay ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang bukton nga gamanan ug gipatibulaag ang mga tawo nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Ang Diyos naghimo dagkong mga butang kang Maria, atong balaanon kanunay ang iyang ngalan. Gipukan niya ang mga hari sa gamhanang gikan sa ilang mga trono ug gituboy ang mga mapaubsanon. Gipusog niya sa maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Ang Diyos naghimo dagkong mga butang kang Maria, atong balaanon kanunay ang iyang ngalan. Gituman niya ang saad sa atong katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon ug nahinumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Ang Dios naghimo og dagkong mga butang kang Maria, atong balaanon kanunay ang iyang ngalan. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon ug sa katuigan nga tanan. Amen. Ang Dios naghimo og dagkong mga butang kang Maria, atong balaanon kanunay ang iyang ngalan. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, kaming imong mga anak, nangalipay kaniaman kami, ubos sa panalipod sa labing bulahan nga Birhen Maria, ang among pinangga nga Birhen sa kuta, itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo, makabaton kami sa kanunay kaayuhan sa lawas ug kalag. Maaga kami latas sa makasakit nining kinabuhi, ug sa among mga pagpanaw, malikay kami sa tanang katalagman. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Goso. Maghimaya ka, Birhen Maria, Birhen sa kuta. Mapaubsanon siyang dalaga dito sa Nazaret og sinayuran sa Panday Jose nga balaan, nahimong inahan sa Dios, inahan sa katawan. Maghimaya ka, Birhen Maria, Birhen sa kuta. Sulugoon ikaw kalipay sa Diyos ug sa tanan, puno sa grasya, anaa gayud ang Ginoo. Sulugoon ikaw gikahimutan sa tanang kalangitan. Maghimaya ka, Birhen Maria, Birhen sa kuta. Kay matahom nga inahan sa anak ni Abraham, ang inahan sa anak ni David og dinahin siya balaan nga inahan ni Jesus ang Ginoo. Maghimaya ka, Birhen Maria, Birhen sa kuta. Ug ang bulahan sa tanan nga babae, ikaw man, ikaw bulahan sa bunga sa Diyos sa tiyan mo sa kalibutan. Gidaig sa tanan nga katawhan. Maghimaya ka, Birhen Maria, Birhen sa kuta. Perito sa Dios dikon sa dihang walay sukod, nahimong lawas ang pulong gayud na tinuod. Sa imong grasya siya uban napuyo sa katawan. Maghimaya. Anak sa pasungan sa mga anghel, himaya sa Dios giawitan sa kalibutan kalinaw sa butang katawhan. Mana kamot Birhen Maria, Birhen sa kuta, Ang imong anak sa angheles og ihugupag kalipay gayud sa pastores og namalandong ang bata ni Maria nagsulong. Maghimaya ka, Birhen Maria, Birhen sa kuta, og sa tulo ka hari mong anak ginatagad dito sa templo ang batang Jesus ginahalad og sa kalipay ang batang Diyos ni Simeon yang gikugo. Maya ka, Birhen Maria, Birhen sa kuta, karon gipili ka sa Diyos nong gahom nga inahan sa Sion nga ulay, anak nga tarong o bulahan og sa himaya kalipay sa balang katawhan. Maghimaya ka, Birhen Maria, Birhen sa kuta, gipangitaan mo ang templo diha imong anak dito sa Kana kasal sugo mo panalangin o ng milagro gihimo sa balinong katawhan. Maghimaya ka, Birhen Maria, Birhen sa kuta, nagabarog ubos sa krus inahan, nagasubo sa apostol sumbanan kagayod sa tinuod, Rayna sa langit o ginahan sa tanan makatawhan. Maghimaya ka, Birhen Maria, Birhen sa kuta, sinakulo tinon animo silang giubanan Arag Espiritu Santo nga gamhanan og nahimugso ang simbahan, ang katawang bulahan. Maghimaya ka, Birhen Maria, Birhen. Himayaon ka sa adlaw, ikaw nagasubang, og ang kahayag sa bulan hanig tiilan mo sa 12 ka bituon. Gipurong-purongan, inahan sa katawan, maghimaya ka, Birhen Maria, Birhen sa kuta. Ikaw kang Kristo nga balaang anak, labing suod kaniya una, ikaw misunod sa balaod. Diwa sa gugma ang sumbanan, paingon gingharian. Maghimaya ka, Birhen Maria, Birhen sa kuta. Sa mga misyonero kuyog, ikaw nilang tanan, og sa kalipay gidawat ikaw matag adlaw. O panalipdi, o inahan, ang Pilipinong katawhan. Maghimaya ka, Birhen Maria, Birhen sa kuta. Birhen de Guia ang una mong deboto sa tanan. Kami ang pueblo, amante, amante di Maria. Mahigugmaon nga inahan nang kami panalipdi. Maghimaya ka, Birhen Maria, Birhen sa kuta. Birhen sa kuta kang gisampit karon, o inahan, ang misamisnon kanimo kami panalipdi. Kami nag-awit sa pagtanaw uban ni matag adlaw. Maghimaya ka, Birhen Maria, Birhen sa kuta. Anak sa Diyos nga anak sa Amahan, o inahan yun, ikaw sa anak, o bulahan. Birhen Maria, esposa sa Espiritong Balaan. Maghimaya ka, Birhen Maria, Birhen sa kuta. O puloy-anan yun nga Diyos non ikaw, o matahom sa Trinidad nga balaan gayud giyubuan. Birhen Maria, o inahan sa katawang dalangpan. Maghimaya ka, Birhen. Musugot pa. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong hapon. Hello. Hello. Mic test one. 484. 484. Thank you. Pagsulod niining atong unang novena misa alang sa atong mahal nga Birhen sa Kuta, atong iapil sa atong pagampo ang mga misa pasalamat alang sa mga grasyang nadawat ug maayong panglawas gikan sa Birhen sa Kuta, gikan nila Cruzila Limbaring Libardos and family, gikan ni Mark Jason Dongog, gikan ni Sinon and Padillo family, gikan ni Atienza Hobio and Tampus family, gikan ni Cecilia Pintakasi and family. Ilakip usab nato ang pasalamat gikan nila Maturan ug Susan Rosal family, gikan ni Gilyaban family, Crizia Celine Salcedo uban sa iyang pamilya, gikan ni Bilya Villamor uban sa iyang mga higala ug pamilya. Ilakip usab nato sa atong pagampo ang mga pasalamat gikan ni Christine Ratonel and family, gikan ni Caparas de Bonco family, gikan ni Boli Elolita Singson and family, ni Herminia Castaños uban sa iyang pamilya, gikan ni Lionel Shirley Angos uban sa iyang pamilya, gikan ni Mr. and Mrs. Ramon Galapuso, gikan ni Mercy Bulanio, gikan ni Hirongay and Hipulaw family, from Mr. and Mrs. Roger Moranti Sr. and family, gikan ni Mr. and Mrs. Sancho Cardenas Jr., gikan ni Ma'am Juliet Puluyapoy. Pamisa pasalamat gikan usab ni Mr. and Mrs. Arman Madeha uban sa iyang pamilya, gikan ni Chanchan Badi uban sa iyang pamilya, ni Demi Malabin uban sa iyang pamilya, ni John Mark ug sa iyang pamilya, ug gikan ni Managing family. Petition for good health, work protection and guidance from Ching Cindy and family. Pasalamat usab gikan ni Jorge III Sunny Neri sa malampuson nga intervention operation. Thanksgiving Mass gikan sa birthday alang sa birthday ni Bienvenido Tagala. Sulod ni ining unang nobena misa, ato usab nga iapil sa atong mga pagampo ang mga establishmento nga maoy nag-sponsor kanato karong adlaw. Sa Park in Go Bakery, Gonzales Jewelry and Pawn Shop, Fonson Consumer Products Incorporated, Couples for Christ o CFC, Confradia del Senior Santo Niño de Cebu Ozamis Chapter, Philippine Ports Authority, Global Port Ozamis Terminal Incorporated, Daima Shipping Lines, ABC Shipping Agency, Trump Motors, Bryant Milling Corporation, Berhen Sakuta Lectors Ministry. Usab atong iapil sa atong pagampo ang atong mga deboto, ang atong mga apostolado sa Berhen Sakuta gikan sa parokya sa Concepcion. So bisag layo kaayo, ania sila karon dinhi uban sa ilang parish priest. Usab atong iapil sa atong pagampo ang mga deboto gikan sa Sapang Dalaga ug Baliangaw. Pasalamat usab sa ika-33 nga birthday ni Grace Joy Ranoco. Niining santos nga misa, ato usab nga iapil sa atong pagampo ang kapahulayan na dayon alang sa mga kalag nila Carmen, Armando Sr., Teodoreco, Aurelio, Loriana, Adelaida, Wilfredo, Angelo, Filimon, Felicidad, Lolita, Emilgo, Felipe, Domingo, Rosario, Epipania, Geraldo, Mino, Karina, Rufino, Asuncion, Celso, Inteng, Doria, Lario, Binoy, Carlos, Candida, Juanito, Alberta, sa makalag ni Felicissimo, Apple, Narciso Sr., Narciso Jr., Ludito, Marcila, Giraldo, Mary Jean, Awit, Ilium, Flori, Celso, Inot, Chunchun, sa makalag ni Adelaida, Demetrio, Giraldo, Marcila, Nestor, Hill, Richard, Juan, Mary Jane, Alfredo, Roselyn, sa makalag ni Delfino, Jesse, Lina, Merlin, Darwin, Fernando, Sherwin, Ludito, Samuel, Nicolas, Inocenta, Sara, Policarpio, Crescenza, Ludo, Seferina, Maria Betty, Alex Arturo, Christian Robert, Dionisio, Alejandra, Sulpicio, Tranquilina, sa mga kalag nila Teodoro, Charles, Anastasio, Syria, John Daniel, Anyaro, Magna, Eustaquio, Bibiana, Elena, Rodolfo Sr., Rodolfo Jr., Rolando, Marites, Marbert, Vicentan, Paulo, Lino, Rosinda, Ricardo, Alfredo Sr., Alfredo Jr., Cristita, Rosala, Rodolfo Sr., Irene, Perla, Leopoldo, Rolando, Rodolfo, Silvina, Sirio, Chris, Gonzalo, sa mga kalag nila Efren, Leopoldo Sr., Leopoldo Jr., Senon Sr., Sinon Jr., Florita, Eustacia, Anisita, Rinaldo, Ulysses Sr., Pablo, Martina, sa mga kalag ni Elino, Ferdinand, Norma, Baby Jr., Maria, Victoriano, Vicmar, Policarpio, Poliver, Jose, Alejandrita, Horia, ug sa tanang kalag sa purgatorio, ilabi na ngadto kanila nga wala nay kahandom. Mga igsoon ko diha ni Kristo, mayong hapon kanatong tanan, ug mayong pagabot ug welcome sa atong pagsaulog sa unang nobena misa sa atong mahal nga Berhen sa Kuta. Dalangpanan sa mga misa misnon, tuburan sa naugmad nga pagtuo sa atong katigulangan, maglilipay sa mga nagsubo. Karon kami aniya na usab dinhi sa imong atubangan ug pagpasalamat kanimo. Viva Berhen Sakuta! Viva Berhen Maria! Sulod nining nobena misa, kini pagapanguluhan ni Reverend Father John Lee Serenas, uban nila Reverend Father Fernando Diding Aguilar Jr., Reverend Father Jesse Langgam, Reverend Father Zacarias Montifalcon, Reverend Father Marvin Osmeña, Reverend Father Isagani Husol ug uban ni Seminarian Romel Rodinas. Sa dakong kasadya atong sugdan ang Santos nga Misa pinaagi sa pasiunang awit. Palihog maninog ang tanan. Salamat sa Kita karon nagatapos sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, may pagabot kining balang sulugan, ning balaan nga Eucharistia. Karon aniya kita sa una nga nobena misa sa pagpangandam sa dakong kausulugan sa kapistahan sa Birhen sa Kuta. Viva Birhen Maria! Viva Birhen sa Kuta! Sa atong pagsaulog ni Santos nga kasaulugan, aron mahimo kitang takos, atong pangayoon ang gugmag pasaylo sa Ginoo. Kitang tanan nagakumpisal ako sa Dios nga magagahom sa tanan ug kaninyong mga igsuon nga lapas sa dakong yama sa hunahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyong mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kalain kita sa Dios nga magahom sa tanan o pasaylon sa atong mga sala. Daring kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Ginoong Dios, itugot kanamong imong mga alagad ang kanunayng kaayuhan sa lawas ug kalag. Ug tungod sa pangama ni Santa Maria ang Birhen sa Kuta, agaka kami latas sa mga kasakit nining kinabuhia, hangtod moabot kami ngana sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoo Kristo, imong Anak, nga buhi hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog sa pagpanglingkod. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Oseas. Ang Ginoo niingon, "Gihigugma ko ang Israel sa bata pa siya. Gitawag ko ang akong anak nga didto sa Ehipto. Dihang gipunayan ko sila pagsangpit, nag-anam hinuon sila palayo kanako. Nagpadayon sila sa pagsimba kang Baal ug sa pagsunog og insenso sa ilang Dios-Dios. Ako'y nagtudlo sa Israel sa paglakaw ug nagkugos kaniya. Apan wala sila masayod nga ako'y nag-amuma kanila. Gihigtan ko sila sa mga pisi sa kaluoy ug lig-ong higot sa gugma. Ug nahimo ako nga ilang magtatabang sa pagpagaan sa ilang yugo. Ug miduko ako aron sa pagpakaon kanila. Unsaon ko man sa pagbiya kanimo, O Israel? Unsaon ko man sa pagtugyan kanimo ngadto sa laing kamot? Unsaon ko man sa paghimo kanimo nga sama kang Adma? Unsaon ko man sa paghimo kanimo nga sama kang Seboyim? Dili buot ang akong kasing-kasing ni ana, kay misamot ang akong gugmang kaluoy kanimo. Dili ko ipadayon ang pintas kong kasuko. Dili ko gub-on pag-usab ang Israel. Kay ako, Dios man, ug dili tao, ang balaan uban kaninyo. Ug dili ako moanha kaninyo diha sa kasilag." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pakitaa kami sa imong nawong, Ginoo, ug maluwas kami. Pakitaa kami sa imong nawong, Ginoo, ug maluwas kami. O magbalantay sa Israel, pamati gikan sa imong trono. Diha sa kirubin padan-ag, dasiga ang imong gahom. Pakitaa kami sa imong nawong, Ginoo, ug maluwas kami. Sama ka usa pa, o Ginoo, sa kagahuman. Dungawa kami gikan sa langit ug tan-awa. Ati man na pag-ayo kining parasan ug bantay ang gitanom sa imong kamot nga tuo, ang anak sa tawo. Nga imong gihimong makusganon. Pakitaa kami sa imong nawong, Ginoo, ug maluwas kami. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Lakaw kamo ug isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ayaw kamo pagdalag kwarta, kwartang bulawan, plata o bronse. Ayaw pagdalag puntil sa inyong pagpanaw, ni ilisan, ni sapatos, ni sungkod. Ang mga mamuo ang ay hatagan sa iyang kabuhian. Inigabot ninyo sa usa ka lungsod kun balangay, pangita kamog tawo nga moabi-abi kaninyo ug pabilin uban kaniya hangtod nga mobiya kamo ni adtong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay, ingna ang tagbalay, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Kun mudawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong panghinaot sa kalinaw. Apan kun dili, bakwia ang inyong panghinaot. Ug kun anaay balay o lungsod nga dili mudawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai kanang dapita ug taktaka ang abog sa inyong tiil. Hinumdumi kini, sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Dios sa mga tawo sa Sodoma ug sa Gomora kaysa mga tawo ni anang lungsura." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Viva Maria! Viva Jesus! Viva Birhen sa Kuta! Adunay usa ka istorya may tungod sa duha ka Kristiyano nga dito sa akong mission sa Africa, kanang northern part sa Africa mo nay gitawag nga Sahara Desert. Ug adunay duha ka misyonero o nga Kristiyano nga nagpanaw. Ug sa diha niya na niabot ang kagutom ug kauhaw. Ug dito kay disyerto man, naglisod sila kung asa sila makakaon. Pero nagpadayon sila sa ilang panaw. O dito sa tunga-tunga, aduna sila nakit-an nga mura og lingin nga balay. Sa diha nagkaduol na sila, nakita nila ang sign sa mosque. Ug karon niing ang usa nga ngalan si David, ang usa si Christian. Ningon si David kang Christian nga aduna may mosque, magpanggap ta nga mga Muslim. Then ako magpatawag ko og Muhammad Gambo. Dayon niyon si Christian nga ako Christian, dili ko gusto nga alisdan akong ngalan og ang akong pagka-Kristiyano, magpabilin gyud ko. Ayon po si Gambo, ay ngana po si David, "Ah, sige ka, di ka makakaon didto." So karon niabot sila sa lugar. Gi-welcome sila sa imam, kanang gitawag nilang pari. Pag welcome ni ana, gipangutana unsa ilang tuyo ug pangutana ang ilang mga pangalan. Then aktibo kayo nga ning response si David nga ako di ay si Muhammad Gambo. Then nagpaila-ila pod si Christian, ako di ay si Christian o usa ka Kristiyano. Sa diha ni ana, pagkadungog sa imam ni Christian ingon, gitawag niya ang iyang helper o katabang niya sa nga, "Dali, ali dani, pagdala og pagkaon og tubig," pakan-an ni si Christian. Nahibulong kayo si Muhammad Gambo o si David nganong wala siya gipakaon. Nangutana siya. Og sa pagpangutana ni response ang imam. Nakabalo mo siguro mo response. Ningon ang imam, "Muhammad Gambo, hopefully nga wala ka nakalimot. Naa pa ta sa Ramadan karong panahon na." So pagkadungog ni Muhammad Gambo, nakuyapan taon si David. Ang lesson niya na sa pagkamatinud-anon o magpabilin nga faithful gayod diha sa pagtuo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, diha sa atong mga pagbasa, ilabi na sa Ebanghelyo, nagpadayag si Kristo ngadto sa iyang mga tinun-an ang umaabot nga nilang pag-atubangon nga aduna gayoy makalisdanan sa ilang pagmisyon. Og dili gayod sayon o hamay-hamay ang ilang pagsangyaw sa maayong balita kay daghang mga pagsulay nga posible makadiscourage sa ilang pagpadayon sa pagsangyaw sa maayong balita. Og pinaagi niini, gipahimbangnuan sila ni Kristo kung unsay sekreto unta sa pagpadayon nga magpabilin diha sa kinabuhi, diha sa pagtuo. Nasusama sa gibuhat ni Kristo nga bisan pa dili sayon ang mga kalisdanan nga iyang nasinati, apan nagpabilin siya sa kabubuton ug ang kabubuton ra gyud sa Amahan iyang gipadayon diha sa iyang kinabuhi. Og pinaagi niini, nagmahalutayon si Kristo og sa tinuod nga bisan pa siya gilansang sa krus, nagpabilin siya nga matinud-anon sa kasuguan sa iyang Amahan. Ug mausab atong masinati diha sa mahal nga Birhen Maria, ang iyang kinabuhi sa daghang mga panahon, wala siya makasabot sa plano sa Ginoo. Daghang mga higayon nga naglibog siya pagsabot diha sa plano sa Ginoo. Apan unsa iyang gihimo? Nagpabilin siya diha sa kabubuton sa Dios o sa plano sa Ginoo. Bisan lisod kaayo sabton, kung ato bitaw itandi ang atong kaugalingon, daghang mapagsulay diha sa atong kinabuhi, layo ra kay ni Maria ug kang Jesus nga mga kasinatian. Apan usahay diha sa kinabuhi nga sa atong tawhanon, siguro sa tawhanon nga kahimtang sa kinabuhi, usahay dali ra kay ta ma-discourage. Apan sa atong pagsaulog ning santos nga misa, nagpadayag diha sa matag usa kanato, bisan pag unsay mahitabo sa kinabuhi, magpabilin kita nga matinud-anon. Kay ang tao nga matinud-anon, muani gyud na sa kinabuhi nga dayon sa umaabot. Makita bitaw diha sa mga relasyon karong mga panahon na, daghan kay mga nagbulag. Karong panahon na, dali ra kaayo mawad-an og paglaom. Apan diha sa kinabuhi, dili na mahimo nato nga ma-discourage ta sa mga pagsulay sa kinabuhi. Apan tungod kay kining mga pagsulay sa kinabuhi, mao kini ang mag-purify sa atong intention sa atong tagsa-tagsa kinabuhi kung unsay atong tumong sa atong pagsunod diha sa Ginoo. Kay ang tinuod nga sumusunod ni Kristo, susama sa mahal nga Birhen Maria, bisan lisod sabton ang plano sa Ginoo, bisan lisod tugkaron ang mga kabubuton sa Ginoo, apan sa kanunay kita magpabilin. Kay diha sa pagpabilin, sa umaabot kita makaani gayod sa kinabuhi nga dayon. Amen. Palihog manindog. Karon atong ipadayag ang atong katilingbanong pagampo uban sa masaligong kasing-kasing ngadto sa Dios ug sa matag pagampo ang atong tubag atong awiton. Dios among Amahan, imong gihimo si Maria nga inahan sa kaluoy. Himoa nga ang tanan nga nag-alagad sa simbahan, ilabi na sa among Santo Papa Francisco, sa among Arsobispo Martin Jumuad, sa mga obispo ug mga kaparian, makasinati unta sa iyang inahanon nga gugma ug kaluoy, ilabi na sa pagpatunhay sa misyon ni Hesukristo ngadto sa labing suok nga dapit nga naglisod sa pagdawat sa mensahe sa kaluwasan, ug busa nangamuyo kami kaniya. Mibuot ikaw nga si Maria mahimong inahan sa banay diha sa panimalay ni Jesus ug Jose. Pinaagi sa iyang pagpangama, mapuno unta sa gugma ug kabalaan ang matag pamilya. Mabuligan unta ang mga ginikanan sa maayong panglawas ug paghuna-huna aron sila'y tunhay nga magkaamuma sa ilang mga anak ug busa nangamuyo kami kaniya. Imong gihatagan si Maria og kusog didto sa tiilan sa krus ug imong siyang gipuno sa kalipay diha sa pagkabanhaw sa imong anak. Kunhoran unta nimo ang kalisdanan sa mga gibug-atan sa ilang gilukdog, labi na ang mga magtutudlo, mga negosyante, mga masakiton, mga himalatyon, mga dinaog-daog, mga binilanggo, mga subanin ug mga kabus. Ug busa nangamuyo kami kaniya. Imong gihimo si Maria nga maamong inahan pinaagi sa iyang pagpangama, hatagi og kusog ang mga huyang, labi na ang mga batan-on nga nakasinati sa krisis sa mental health, hatagi og kadasig ang mga naguol, labi na ang biniyaan ug sinalakway, ug panalangini ang kahalangdon sa mga mangrove forest reserves, ilabi na sa Bagumbang Malaubang Forest Reserve, ug busa nangamuyo kami kaniya. Imong gimbot-an nga si Maria mahimong tigpangama sa mga Pilipino, ug imo pagayong gihatagan ang among mga katigulangan ug pinatuyo niyang pagpanalipod ubos sa titulo sa Birhen sa Kuta. Himoa nga sa among mga pagpanaw mapanalipdan kami kanunay batok sa hulga sa terorismo. Sa mga daotang laraw sa mga antikristo ug sa mga malimbongon nga katawhan nga nagpahimulos sa among kahuyangon ug kakulangon. Ug busa nangamuyo kami kaniya. Imong gipurong-purongan si Maria nga Imong gipurong-purongan si Maria. Imong gipurong-purongan si Maria nga rayna sa langit, pinaagi sa iyang pagpangama himoa nga ang mga nangamatay malipay unta dinha sa imong gingharian hangtod sa kahangturan, ug busa nangamuyo kami kaniya. Diya sa kahilom ato sa ipadayag ang atong tagsa-tagsa ka intensyon. Among Amahan, imong nadungog ang among mga pangaliyupo uban sa anaa sa tagsa-tagsa kasing-kasing namo, hinaot unta nga imo kining dunggon ug imong pamation uban kini among gipangayo uban sa mahal nga Birhen sa kuta. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog sa pagpanglingkod. Palihog manindog ang tanan. Palihog manglingkod ang tanan. Palihog manindog ang tanan. Maigsoon, pagampo kamaron akong iyang sakripisyo, dawatan ta sa Dios Samahan, magahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya siyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ang pagkatao sa imong bugtong anak, makatabang unta kanamo, ang natawo gikan sa Berhen, nga wala makubos sinunoa nagasantos sa tibok nga kadungganan sa inahan, sa pagluwas niya namo sa among mga kasalanan, mahimo unta nga makapahimot kami kanimo nga among mga gasa, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay magahom sa tanan. Angayog matarong gayong pasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Og nga magdaig kami magpasinungog o magsangya diya sa inahan ang Berhen sa kuta. Kay nadamkon siya sa imong bugtong anak, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Og sa walay pagkahanaw sa himaya sa pagkaberhen, may paimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga walay pagkapalong, nga mao si Jesucristo among Ginoo. Og busang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awi. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig. Langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Daygon ang nagaari sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang santos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, "Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo." Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mipasalamat, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kani pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, "Dawata kini og panginom kamo tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga ila alang kaninyo galang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako." Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi, kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan mo atubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa, ni Martin ang Arsobispo, ug sa tanang mga inordinahan. Hinumdumi ang usab ang among mga igsoon nga nangamatay, sila si Julian, Ademar, Kading, Pasita, nga malaumon nga mabanhaw sila tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Ang pagpasalamat ni Celia Balaga uban sa iyang pamilya. Himoa kami nga ngayan nga makaambis kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihalad nga nakanamo kanimo, makagagahom namo, Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang himaya, hangtod sa kahangturan. Karon, mga igsoon, magampo kita sa Amahan atong gamiton ng mga pulong gitudlo kanato sa atong Manunubos. Atuman ang imong panghon, dinhi sa yuta mahimo sa langit. Ang kasalanan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, Ginoo, luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Mangay kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatag kami sa kalinaw dining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa salag, malayo sa tanang samok, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among Manunubos. Ginoo Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, "Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw maghari hangtod sa kahangturan." Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ipakita ta ang panig-igsoonay panagdait. Kini mao ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Alagad sa maura nga Ginoo. Lain-laing katakos sa maura nga Dios. Lain-laing katakos sa maura nga Dios. Dinasig sa Espiritu, inubanan sa Ginoo. Ni Maria kita inabayan, mamauli kita samahan. Nuestra Señora del Triunfo, Birhen Maria, Birhen sa kuta, ilikay mo kami tanan sa mga katalagman, aga kang tanan. Ngadto sa Amahan. Nuestra Señora del Triunfo, Birhen Maria, Birhen sa kuta, ilikay mo kami tanan sa mga katalagman, aga kang tanan. Ngadto sa Amahan. Maria, babae sa pagtuo. Maria, inahan ni Heso Kristo, daw sa bitoon, sa kadagatan, danagan mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Maria, babae sa paglaom. Maria, inahan nga maligon. O karon atong isunod ang second collection. Birheng bulahan, ingonon mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Maria, sa paghigugma. Maria, inahang walay sama o kahingpitan, Birheng bulahan, iampo mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Maria, Reina sa Rosario. Maria, tuburan sa kaayo, king mga rosas, kanimo angay, himaya ug dungog, pahalaganan. Palihog maninog ang tanan. O Ginoo, kaming nangalawat sa langit ng sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen, ang Birhen sa kuta, sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pagalagad ingon sa angay, sa mga misteryo sa among kaluwasan, kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Magahom nga Dios, kami imong mga anak, nangalipay kaniya man kami, ubos sa pangalipod sa labing bulahan nga Berhen Maria, ang among pinangga nga Berhen sa kuta. Itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo, makabaton kami sa kanunayng kaayuhan sa lawas ug kalag. Maaga kami latas sa mga kasakit nining kinabuhi, ug sa among mga pagpanaw, mahalikay kami sa tanang katalagman. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Mapaubsanon kaming nagahangyo kanimo, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, nga pinaagi sa gahom sa Dios, imong ibanlod sa impyerno si Satanas, uban siyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. Palihog sa pagpanglingkod alang sa mga pahibalo. Pahibalo, ugma pohon July 8, 2022, ang atong saulugon ang ikaduhang nobena misa sa atong mahal nga Birhen sa Kuta. Sa susamang oras, ang nobena magsugod sa may alas 3:45 sa hapon ug ato dayong isunod ang Santos nga misa sa may alas 5 sa hapon. Ang atong mga sponsors ugma pohon sa July 8 mao ang Parokya sa Calamba, Plaridel Centro ug sa Luok, uban sa Barangay San Roque officials, sa FYT Hardware, sa Maxi Rich Corporation, sa Ozamis Progressive Commercial, Sam's Bakery, Doktora Ami Anti-Aging Clinic, sa Catholic Women's League o CWL, sa Serra Club, sa Archdiocesan Commission on Education, sa Prime Star Printers Incorporated, sa Ozamis Cathedral Bookstore, sa Archdiocesan Cemetery Office, sa Archdiocesan Chancery Office, sa DXDD Radio Television Station, sa Cathedral Catechist ug sa Archdiocesan Catechist ug sa mga kauban sa apostolado sa Birhen sa Kuta, sa tanang mga deboto sa parokya sa Calamba, sa Plaridel ug sa Luok. Ang atong in charge ugma mao si Sister Aida Antupina uban ni Sister Norma Bulatiti. Niining tungura atong pasalamatan ang atong langitnong Amahan nga sa kanunay nagpadala kanatog daghang mamumuo aron sa pagdasig kanato kanunay. Daghang salamat sa atong reverend, sa atong tanang kaparian ug seminaryan nga naa dinhi karon. Daghang salamat Reverend Father Jesse Langgam, Reverend Father Zacarias Montefalcon, Reverend Father Marvin Osmeña, Reverend Father Isagani Huzol, Reverend Father Fernando Aguilar Jr., ug sa atong seminarian Romel Rudinas. Ug usab atong pasalamatan ang atong mass presider karong kahaponon sa atong unang nobena misa nga nagdasig kanato nga dili unta ta ma-discourage sa pagsulay sa atong kinabuhi. Bisan lisod sabton ang plano sa Ginoo, susama ni Santa Maria, bisag lisod tugkaron ang kabubuton, sa kanunay kita magpabilin. Daghang salamat, Reverend Father Junli Cody Sarenas. Ug buot usab namo pasalamatan ang tanang ministro dinhi sa kuta sa tanang naglihok ug atong tagaan og special nga pasalamat ang atong batanon. So bisag medyo naglisod siya sa katapusang pangamuyo, no, sama sa giingon, dili ma-discourage kay sa kanunay ang pagsulay sa kinabuhi kinahanglan atong atubangon aron kita magkuyog kanunay padulong sa kinabuhing dayon. Kitang mga hamtong nga anaa diri, kinahanglan sa kanunay kita moagak og modasig kanila. Daghang salamat sa atong kabatanunan sa Barangay Santa Cruz. Ato silang pakpakan. Salamat usab sa mga parokya nga naa dinhi karon, ilabi na kadtong malagyo kayong lugar. Susama sa parokya sa Concepcion. Okay ra ba dre nga ato silang patindugon? Daghan kayo ni sila. Unang naabot dinhi sa Kuta Shrine, ang parokya sa Concepcion, sa Immaculate Conception Mission Station, uban sa ilang pari, sa ilang kura paroko na si Reverend Father Jesse Langgam. Salamat usab sa taga sa Pangdalaga. Atong awhagon ang taga sa Pangdalaga kung anaa man diari. Daghan kayong salamat sa parokya sa Immaculate Heart of Mary Parish. Usab atong pasalamatan ang taga Don Victoriano sa parokya sa Our Lady of Lourdes Mission Station. So unta kita madasig susama kanila nga bisag lagyo mianhi alang sa pagpaugmad ug pagpadayon sa atong pagtuo sa atong mahal nga Birhen sa Kuta. Lakip niini, atong pasalamatan ang Park and Go Bakery, Gonzales Jewelry and Pawn Shop, Fonson Consumer Products Incorporated, Couples for Christ, Confradia del Senior Santo Niño de Cebu, Uzamis Chapter, sa atong silingan diri sa Birhen sa Kuta, ang Philippine Ports Authority o Global Port Ozamis Terminal Incorporation, uban sa Daima Shipping Lines, ABC Shipping Agency, Trump Motors, Bryant Milling Corporation, ug sa akong mga kauban nga mga lectors dinhi sa kuta. Kaninyong tanan, atong ipadayon kining atong giugmad nga pagtuo sa atong katigulangan. Viva Birhen sa Kuta! Viva Jesus! Viva Maria! Daghang salamat. Ang Ginoo mana kaninyo. Og manalangin kaninyo magahom nga Dios, ang Amahan ng Anak, Espiritu Santo. Nahalad ang santos nga misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Viva Birhen Maria! Viva Birhen sa Kuta! At may guro pagpakan ng Ginoo, mahal nga Birhen Maria. Maayong hapon sa tanan. Mga misamis nga ikaw titag og kadungganan og kusog, nahimo ka kanamo nga papik ning lokal nga simbahan sa Ozamis. Gabayan ka namong mga misamis ngon ikaw nag-ugdan sa pagkamatuon sa among katigulangan, ikaw gisangpit kay suod sila kanimo mahal nga Birhen. Busa kami karon nangaliya among pag-ampo sa Ginoo dan Anak, Nuestra Señora del Triunfo de la Cruz, Birhen Maria, Birhen sa Kuta, na kami sa mga pana, ninggat may simbahan ug kapilingan, Nuestra Señora del Triunfo de la Cruz, Birhen Maria, Birhen sa Kuta, ilikay mo kami. Virgin Maria.